Mga minahal kong mga agsurnon, niadtong tuig 2021, nagpirma ako og usa ka executive order nga ang katuyuan mao ang pag-institutionalize sa results-based monitoring and evaluation approach dinhi sa probinsya sa Agusan del Sur. Usa kini ka mando ngadto sa tanang ahensya sa gobyerno, mapanasyonal man, probinsyal, munisipal o syudad o bisan sa barangay. Ingon man ang mga CSOs o business sectors nga nag-operate sa probinsya aron pagkuha o pagsusi sa mga impormasyon kabahin sa mga resulta o epekto sa mga proyekto, programa sa mga kalihukang pangkalambuan ngadto sa kinabuhi sa atong mga katawhan dinhi sa probinsya. Sa daghang katuigang ng labay, daghan nakitag napatuman nga mga proyekto, programa o mga palisiya. Ang tumong ug tinguha niini mao ang pagpalambo sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa atong mga kaigsuonang agsurnon. Pinaagi nining RBMA atong nasuta nga ubay-ubay sa atong mga proyekto nga atong gipatigayon ngadto sa atong mga munisipyo, barangay, people's organization or even individuals ang wala ni sustiner o nilungtad og dugay. Karon labaw pa kaniadto, kailangan natong magpakabana aron mas mapalapdan pa ang atong mga panlantaw sa mga pamaagi sa pagsusi o pagmantala sa dagan sa atong mga proyekto o mga programa aron atong masuta kung kining atong mga inisyatibo nihaum bagayon sa mga panginahanglanon o tinud-anay ba kini nga nakatabang sa pagpalambo sa panginabuhi sa atong mga kaigsuonang agsurnon. Para kanako, panahon na para ligunon og palapdan ang atong mga aktibong partisipasyon o kooperasyon para sa atong mga bulhaton o sa pag-uswag. Ako uban sa kinatibuk ang puwersa sa provincial government of Agusan del Sur ug ang ubang sektor sa komunidad, pribado man o gobyerno, nagahagit kaninyo ingon man nang hinaot nga kita magapadayon sa pagpalig-on, pinaagi sa pagtambayayungay, sa pagsagubang, sa hagit sa panahon, alang sa tunhay nga kalambuan kanatong tanang mga agsurnon. Kini inyong Gobernador, Santi Cani Jr., nagapanghinaot nga kitang tanan mapanalinginan sa atong mahal nga Dios. Daghang salamat.